too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Tay di palibos ni Inday. Sus. Presyo di silang sir. Presyo di silang sir. Kiko, ba ni mo? Ay, sorry Miss Nicole. Tanawa, nisiga ang mata ni Miss Nicole nga nagtanaw sa duha. Patay nang. Pagunit-gunit pa si sir sa hawag ni Inday. Agoy! Oh, kay Ginoo ko. Tingaling ka sa iyang buhaton, Kiko. Ang sir ay mawawan kung mag-iskandalo siya diri nang. Aw, unsa to yan? Mag-iskandalo siya diri. Aw, mausad no. Nipakpak lang siya. Nya, mibalik sa inikuranan. Mana kong giingonang. Kung mag-iskandalo siya, sir ay mawawan. Mga mas maayong magpinalastik lang na siya. Thank you. Thank you, everyone. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, everyone. Thank you. Idol! Hello, uy. Inday! Noon sa mga sir, uy. Huwag may tagpangain kamot sa kong hawak. Karon, atong paminahon si Inday. Lagawa ining sir, uy. Inday, nagpaabot na sa imong sulti, oh. Ha? Sorry, guys. Nablangko ko. Hansaon maguning kamot ni sir. Ni aman ni sa kong hawak. Gilok kaayo. Sorry, Inday, sorry. Sorry. Ikaw, sir, ha? Pagpasalamat na. Salamat din ninyong tanan. Artista na magiging ko sa kong pabati, oy. Ang ano nangatawa men mo? Ikaw na ang kuminig ko yan, Inday! Ayaw mo, ana, oy. Ganahan ba ko? Time ka. Uwa man ko makomedya. Ano magsige magyumog katawa? Nahala, mga tawa na lang tagtanan. Tanan, nalingaw gyud nimo, Inday. Og nindot gyud kay akong pamati. Proud kay ko nimo. Aw, kami ni Kiko. Di ba ko? Oo, kayo, pero... Dili na nalingaw ni Inday ng duluroy. Oh, kay bao ko. Kay bao ko kinsa. Si Miss Nicole. Kay hain kay tinanawan ako. Mabitang nigara ko. Skang gini mo, Inday. Imo ginitong gigarag mayo, ha? Oo, oy. Kato ganing bahin ni sir. Ay ako tong gituyo para mo samot sa kalagot. Aw, naglagot gyud. Kung may bala pa to iyang mata, patay na ko ganina, oy. Na, palapdan gyud unta ni Miss Nicole ang iyang panabot. Nangaraan na gud siya sa pelikula. Di na unta siya mangigi nimo. Ambot sa daanan niya nang, uy nga, ako man hinuon ang selusan. Naunta, kadaghang nahimong leading-lady ni sir, wag gani si Lucy. Ako na hinuon. Aw, tingali mas na-threaten siya sa akong beauty, nga wa diri og wa dito. Nang no! Pero in fairness, Inday, no? In fairness na ba, no? Kung nagsulob ka lang maskara, parisyon ki mo, sir. He, Kiko, taka raman ka diya, oy. Ang ayan man gud si Inday. Tanaara gud ang porma niya, artista naman gid kay na siya. salamat ng dolor. I-treat niya ti ka ng dolor. Good, Inday. Nga wa kay labot. Kay murag yapon kong gisaway. Umunggot. Wa, ha? Imo kong pasulubon og maskara, unya wa ka manaway. Pagtarong di, Inday, ha? Hapit na rabi akong maibog ni mo. Sa tinuod lang. Unsa? Niyabag. Ay, kong iapil, Kiko.
Naibaw sinang dolor. Ang dolor sa day. Kung pilato mo na yun. Pero sila si Sir Joko og Miss Nicole karon. Kumusta na ka sila, no? Oo. Nagselos ko. Dili ko mo dinay ana Joko. Nagselos ko ni Inday. Kapuya lagi ini eh. Bisan unsaon di ko kasabot nga nung naingon anak ka. Sa kadaghan akong nag-ubang artista, mga gwapa, mga sexy, wa ko kabante nga nagselos ka. Pero karon nga si Inday, naingon anak ka. Wa ko kasabot. Wasa ko makasabot na ako, Joko. Pero mo man akong gibati. Dili na ko tuyoon nga musurok akong dugo o magtanaw ninyong duha. Labi pa ganina nga consistent kayo ka sa paggunit sa iyang hawak. Liman ka. Wa ka mo buhi niya kung wa pa niya isulti. Honestly, wa sa ko kabante nga mo balita akong gibuhat. Wa ra man gusto na ako. Ayon na to yung mga issue eh. Ha, ayaw gi mo ag issue, mao ba? Gihimo tong issue ni Inday, Joko. Nakatawa gud ang tanan. May mga nitanaw pa manggani na ako. But I had to laugh with the people kay di ko gusto nga ingnon ko nga KJ. Pero deep inside, disorok na gid akong dugo, Joko. Kaduulo na kayo ko ninyo para sagpaon ka og laparohon to na akong babayhana. Oh, salamat gawa ni mo buhata. At least, wa ka bag-iskandalo. Ha? Magpasalamat ka. Nga nakapugong pa ko sa akong kaugalingon. Salamat. Joko, mangutan na lang ko. Do you still love me? Oh. Ha? Katawanan ba di akong pangutana, ha? Oo, katawanan. Nangutana ka gyud ana. Really? Naabot yung kaana nga point? Naunsa naman tao nga, oy. My goodness! Mabuang man ko ni mo, Nicole. Muna mag-ikaw mang tinuod nga comedy queen? Ayaw ko kataw wa ko magkomedya, ha? Ikaw ba? Nicole, ano mo bang ganoy? Unsa ba? Bullshit ba? Asa ka? Lapad ba yan, Taxi! Taxi! Indutas kong pamati ron, oy. Di na sa ko makatuog dayon ini o niya. Ay, ma-feel pa yun na akong kamot ni Sir Joko sa kong hawak. Oh my, my. Feeling special, hindi ko ganina nga iyo kung yalalayan pa doon sa tubangan diyang gitawag ng amo mga ngan sa MC. Astang, pindot na gid sa pakiramdam, oy. Tuminaw na ako. Naglutaw ko. Murabag, wa mo tugad akong tiil sa saog. Ay, kanindot yun. Mura kong prinsesa nga nagsulob ining nindot kayong nga gown nga pinalit pag yun ni sir. Ay. Murag, apiki na gyud kaayo ni kwartuha para sa imong nagkadaghan nga mga gamit. Kana unta nga gahon, dili man unta na angay isud og box lang. Angay man unta na siyang ihangir gyud. Wa pa masugoy kahangiran nang. Isod lang una sa akong plastic box. Nagkinahanglan namang gyud kag imog yung kwarto, Inday. Kanang kwarto gyud og artista. Dili kining kwartos katabang. Wa namang gyud ka mabagay dinhi. Nang dolor sa duy. Pagaraon sa gyud ko nimo nang.
Dili lagi in taon ko tinuray nga artista nang uy. Sideline ra lagi ni nako. Kaning akong pagtabang-tabang din sabay, kaning akong pagkakatabang, mo gini tinuod nga trabaho. Ay, pastilan, yun mong babayan na ka. Hangtod karon wa pag yun na mo sud sa imong sistema nga artista na yun ka? Ha? Kadtong nahitabo ganina. Di paghapon ka mo angkon nga artista ka na. Hoy, pagmata na inday, oy. Mura ramang gihapon kag natog. Nang, sakto gid ka. Mura ra gyapon kog natog. Mo nga, ayaw na ko papawain ng kwartuhan nang. Kay ron inigmataon niya nako, naara gyapon ko dinhi kay basin niya damgura ni basin bako lang. Saba ka diha, inday, oy. Unsa bay damgo? Tinudanay bitaw ni ako, ha? Tinudanay ni. Sa imong estado karon inday. Angay ka na gyud nga may imong kaugalingong kwarto. Basta kay digi ko ganahan mo pahawain ng kwartuhan nang. Kay napamahal na kayo ni nako. Bahala ka nang. Sir! Sir! Tiglahi og kape kay ko. Ihat lang sa kwarto palihog. Oh, sir! Uy, kapoy mo itong dagoy ni sir. Kung nagtaksi ram sa pauli. Mana. Nagboxing yung tingali sila ni Miss Nicole. Klaro kayo. Impatient na gid kayo siya. Dali na kayo siyang maglakot. Dako na gid kayo siya kausapan. Og ang nakabwisit, kay batignaw nga babae ang nakaingon. Batignaw ta! Ta! Ako unyang istoryahon si Sir, ha? Bahin imo. Ay, ayaw lang lagi ng dolor. Ikaw ba? Di na gani kaganahan makitipon akong tog. Inday, ayan na ako pangutan na anak. Kanahibaw ka unsay tubag. Nagdolor ba? Oh. Uy, hala. Ang kapila girong sir. Naabot na siya? Naabot na tingali. Ah, si Kiko ay. Kiko! Oops! Daplin mo. Kaya dalig mayabon ni kape ni sir. Daplin mo. Ops. Hunong sa. Naabot na day si sir? Oh, og napatimpla sa kape. Ako niya ito sa kwarto. Nakadiyat lang Ay, ha. ako na lang, Bi. Ako lang good. Ay, siguro saan ka. Ako na lang lagi. Ako na lang. Ihatag na lang, Kiko. Sakto baka ni pagkatimpla ni Kiko sa... Basik sobra res katamis o kuwangan ba? Ay, basta uy, ni anak ko. Suot lang. Wara na gilak. Wala gilak. Sir, imong kap... Ay! Inday! Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama.
as you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Sakto ba ka ni pagkatimpla ni Kiko sa? Basig sobraras katamis o kuwangan ba? Ay, basta uy, ni anak ko. Suot lang. Wara na gilak. Wala gilak. Sir, imong kap... Inday! Oh, Sir Sadoy! Pagtapis Sadoy, makuratan raman tanimo! sige ko daw kasabot ka mo ito ng kape ko. Ikaw minito nga. Sa ato pa, okay na di mo makakita si Kiko. Di mo nga nag-underwear lang? Unsa ang problema nga? Pareho naming lalaki. Di ba to sure si Kiko, Sir Uy? Ha? Joke! Sige sir, magawas na lang ko. Eh, piyong-piyong mo man yun ka nga nakakita naman ka. Wa magi ka magtapis di ha? Nganong kay bawa man ka nga wag yapon ko magtapis nga nagpiyong man ka. Basta sir, sige, gawas na kong balik. Sorry sir! Isuganin mo oy. Mas kang nagkawa, cute. Gikulbaan mo kong kalit. Inday, Nang! unsa man tong si Rani Paka man? Napusnak na ko ang pultahan sa kwarto ni Sir nang uy. Pero wa na ko tuyo Oh, unya ningisi ka lang? Wa ka magsuri ni sir? Nagsorry sad nang uy. Kadungog sa to siya kay gisagit manggid nako. Gipusdakan nimo, unya gisyagitan pagyod. Hay. Aw, hinoon, di ka naman ordinaryong alalay lang ning baya. Ka-level naman mo ni sir. Samukas ka level lang uy. Layo pa sa taon kay kus naabot ni Sir ng dolor oy. Kinder pa lang ko nang siya college graduate na. Oh, pero paingon ka na didto, Inday. Paspas kaayo ang imong pagsikat. Mura bag nikalit ka lang og pagpanghasi og nakurat ang tanan. Wa na'y makapugong sa imong pagsikat, Inday. Wa na gyud. Paya, uy. Unsa may na nakita itong babayhana? Comedy queen? Huh. Kalayo ra niya ni Aywang, Kabakya ra niya? Cheap? Si Joko. Hello, sweetie? Have you read the write-ups about Inday? Bullshit. Wa para ba? Nga na di ay? Gideclare na siya nga comedy queen sa National Movie Press Club. Oh, really? Well, good for her. Bisan og dili ko ganahan niya pero ako nang gi-acknowledge nga deserve niya nga mahimong comedy queen. O congrats nimo as her manager. You've done an excellent job. Thank you. Ate niya sa awarding, ha? Sure. I'll be there. Bye, Joko. Comedy queen? Pre? Managyod. Hurot na gyud akong believe ni mo, Inday. Ani na gyud ka? Saludo gyud ko ni mo, Inday. Hell, the comedy queen!
Ayaw ra gud anak Kiko. Kay mo dako niya kung Ay, lagi pa na ka, Inday, kay di niya kakadaog. Bitaw no. Di na niya ako katarang og lakaw kay bugat naman kay kung Lingawa, baya kita nilang duha. Imagine ra gud nga madako akong unang dolor. Bitaw nang, inga na siya gamay. Inga ni kada kayang Luya ka ni mo, Inday, sa? Magtuligig naman ka ako maglakaw. Ay, ka mga yabag. Inday! Oy. Inday, congrats! Ngano day, sir? Wa dyan gumasayop sa pag-manage nimo. Salamat, sir. Pag-anda mo, manglakaw ta. Let's celebrate! Wow! Ha? Wow! Magpares- Ay, wow. Magpa-reserve na ko, ha? Pag-inis na lang mo, okay? Ay, Hello? Yayas pamati sa comedy queen, oy. Gigakos gyud sa super idol ng bayan. Ha? Ayaw gud anak Kiko. Nikilig pa naman ako. basta na mo yun ang paglangan. Mag-andam na ta. Ikaw, Kiko, kaligo na. Man ako galigo nang, oy, ganina ra. Aw, mao ba? Lano, mura ramang kagwa maligo. Ay! Luyang Kiko. Kita mang lingag-ngag day. Sige na. Magandam na ta. Napalagi mo. Ay, Nakapareserve na ko for lunch na tong 5. Opat naman ta, sir. Dada na tong mga miming? Si Nicole Inday. Ako siyang gi-invite. Sige na mo. Ano paglangan? Si Miss Nicole di ay. luya. Nabaraw may mong ilusyon, Inday. Pasok magkakiko? Pwede rin sa ba kung mahimong action star? Pasampol ka? Mag-ilis ako, Inday. Inday. Pasensya na. Dili man sad pwede nga atong ingnon si Sir nga dili ipaapil si Miss Nicole. Okay ra nang, uy. Ay, galagot ra gud kong Kiko kay manungog manggod. Ilista ta nang. Dali na nang. Ay, dili ka lang unta magpada sa imong gibati, Inday. Aron dili ka masakitan. Dili lang unta. Wapay gi-announce nga date ang NMPC. Karos ang ilang awarding. Unya kay dagan na raw sa kog show next month. Mao nga nag-advance celebration na lang ta. Abi na kog nalimot ka na lang sa imong kaugalingong mga upcoming shows, Joko. Salamat nga wa pa di ay. Naunsa man ka, eh. Sa ato pa di ay, sir. Naipurungan nga dili ka makatambong ana inig awarding? Ingon ana gyud. Ay, di na lang sa kumutambong anak kung wa ka, sir, uy. Mauwaw ko. Unsa to? Mauwaw ka? Mauwaw pa di ka, Inday? Naa pa di ka, ana? Ha, funny. Kami lang minang gulo ng kulit mo, Inday, kung wag si Sir. Bitaw. Aw, naaraman din na sila, uy. Wala problema. Sige lang, Inday. Akong panigamutan nga maka-attend yung ko, ana. I'll try my best. Oh, really, Joko, ha? Ikaw gid ang nag-set og date para sa NMPC Awards Night? Ha? May say na di ka sa NMPC karon. Unsa ka? Honorary member? Sila ang nag-set sa date og dili ako. Igo lang ko na-express nga how I wish maka-attend ko sa awarding. So, nangayo sila sa akong schedules. O sila na ang nag-set sa date. Mao gani, sila ang mi-adjust. Parehas na gyapon nga ikaw may nag-set sa date. No. That's two different things. Wait. Unsa naman sa problema nimo?
Are you saying nga, dili kang gusto nga mo-attend ko silang awards night? Of course not. Dili ko ingon ana, Joko. Kung dili, unsa man di ay? Okay, fine. Di na ko mo question. It's about Inday sa bunsa. No! No? Naong ni mo? Dako kayong letter I, letter N, letter D, letter A, o letter Y. Oh, dinay pa ka diha. Busig klaro na kayo. Sakto na. Di na ta mag-iskot, ana. Mudak ko masang atay ni Inday ana nga imo siyang silosan, oy. Sakto na ba? Unsa kay may tabo, no? Kung mahibaw ang taga-media nga nagselos ka ni Inday. Sakto na lagi! Nang, feeling ba yan ako nang, no? Pero kita'y sunod martista ini, nang. Naunsa ka, Kiko? Nagdamgo ka. Di rin ba posible, nang? Nagdakang brita nga may nganis Inday. Ha? Mo nga dako kay puruhan nga kita mo isunod, nang. Makatakod na ba na, nang? Makatakod yun. Ay, katawa diyan. Nang seryoso ko. Tanawa lang, ha? Ubay-ubay na tayo ngun inang event nga apil yuta. Ug ubay-ubay sa tang nakaila na to. Ang ubay-ubay nga nasad nga nakaila na to ba? Kay kuyog mata ni Sir Joko ni Inday, di ba? Maa. Kabantay nga. Kabantay ka ganina. Nagtitagad si Jan Lara na ko. Ni Smile ako. Huh. Daghan ba ni Smile na to nang? Mura sa tagparehas ta nila. Nakapasilpi mo kay ko ni Miss Cecil Cabrera. Ang. Ako to'y nagpasilpi, oy. O kani dool ni Cecil, oy. Ang idol guna na ko, Cecil. O, tanawa. Tanawa na yun, no? Ako din gamong cover photo ang Mo na ko ipasabot nang. Di ba? Mo na ko ipasabot. Nabilong na ta silang sirkul. Sobo ka diya, Kiko, oy. Madunggan ta. Pagkauwaw rabaya ta. Lain na say ato. Palagi ni magsugod. Ako na nang gipabot ang presidente sa NMPC. Kaming po ko na. Uy, paasa man to sa Inday. Hala, may barog man. Mamrag padung na CR nang. Ay, sundan lang nako, kay tingarig magkinahanglan og assistant, ha? Sige na, ato nang. Kay mo doon sa ko ni Ricky Bangis Garing. Oh? Magig-selfie ko niya. Agoy. Happy mo ko to sa Facebook. Ato dyan ako kung idol lang. Hala, uy, kinuo ko. Hani man ang mga sikat. Magawas pa akong balik sa. Loy, mawawa man sa kumusagol ini nilang Jaylee Haka, Carol Hikain, Teresa Tirol, uy. Unya na lang ka ako musud kung manggawas na ni sila, no? Ay, magawas na lang ako balik, uy. Hi, Inday! Congrats daan sa bagong comedy queen, ha? Thank you, Ma'am Teresa! Idol sa bayati ka! Mao ba? Ay, sige, oy. Una ko ni mo. Sige, Ma'am! Hello, comedy queen. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on
too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your. Congrats daan sa bagong comedy queen, ha? Thank you, Ma'am Teresa. Idol sa bayati ka. Mao ba? Ay, sige, oy. Una ko nimo. Sige, ma'am. Hello, comedy queen. Hi, Miss Nicole. Ngayon kay kasi mong hair do. I know. You know. Okay. Ngayon ako sa kong gisolob, Miss Nicole. Wag gyud kay angay bisan gamay. Ha? Oh. Ngano nakurat man ka? Ngano? Nagtuo ka nga angayan ka? Pres, akong usbon ha. Wa kay angay. Pero, okay lang. Comedy queen bitaw ka? Comedy queen ha? Oh, bagay nimo kay katawanan ka kayog naong. Okay na na, Miss Nicole. At least, nakapalipay sa mga tao ining naong nga. Di pareha sa imong naong nga naong og kwarta. Oh, tanaw man ka. Musukol ka? Musukol mo lang? Time out. Kanghiyon na gyud kay ko. Animal ka, Inday. Miss, Nicole. Miss. Ipadakop ko ng animal nga Inday ng dolor. Aray, kasakit sa kuto-kuto. Nang, pagunita lang ko nang ibalik ko sa abong table eh. Hindi joke ko. Dali. Sige. Gunit lang, Miss Nicole. Ups. Nakadungog ko sa tingog din ang dolor ganina, da. Ang gawas tingali sila kaya wa mo ko makadungog sa tingog ni Nicole. Mugawas na lang ko din sa akong lunggabi. Hello, Inday. Congrats! Congrats, Day. Thank you! Wa dikit si Nicole. Wa sa tingali to na kuyapan kay maghiskot unta ni mga babayhan na. Excuse na ninyo ha. Excuse. Pero sa gunto gitas Nicole sa akong pina-FPG rapido uy. Ngano bitang unhan kog sagpa-sagpak, Mayra. Di magagikan. Sa restroom, nag-retouch. Sigurado nga nag-retouch ka? Stress lang ka tanawon. Oh. Sinday, asa man? Sa restaurant mo sa kanuto siya? Ayaw kong pangitain niya. Noong sanamsag ka? Nag-abot mo sa restaurant mo sa? Daan ko. Unsan sa imong gibuhat niya? Siya mo inigibuhat na ko, Joko. Ay, akong girapido. Rapido? Thank you. And now, our new comedy queen, Miss Inday. We will request our manager and our super idol, Mr. Joko Pascal, to accompany Inday up the stage. Oh, salamat!
Mga buang ni mga tawhana ay. Mga gago. Hawa na gid, sir. Love team na gid ta, sir. Joke day! Woo! Ang bisik ba ang Inday ay. Pinagulit ko pati sa bukto ni Joko. Kalami kayo ilang pasos animal, uy. Bitaw! Daghang kayong salamat sa National Movie Press Club ini nga award, ha? Comedy Queen! Sunod, ha? Action Queen, nasad, ha? Di ba, Miss Nicole? Thank you! Thank you! Alright. Joke day ko, no. Inday, tinuod ba nga imong girapido sa restroom si Nicole? Tinuod ba? Tinuod, sir. Joko! Inday! Joko! Inday! Joko! Thank you! Thank you! Thank you! Joko! Inday! Nangisuko mo, sir. Joko! Wa na ko. Joko! Inday! Joko! Joko! Bahala siya, sir. Basta kayo nakarapido kong Nicole. Mautiin po. Uy! Gunit ako! Gunit ako! Nibuhi mong kanakuod. Ikaw mo gani palayo na ako, sir. Oh, gunit na. Aray. Da, Merise na pandol. Marag di na ka makalakaw kang indaya ka. Da, maglisod naglakaw. Makagaba pag ay ko. Oh. Gialsa ni Joko si Inday. I'm sorry, guys. Uy. We have to go. Ang dolor. Oh, kanang tanaki ko. Musunod ta nila. Pagdali. Si Miss Nicole ay nagtanaw. Bisigang mata. Ay, pasag din na siya. Ay, si Sir ay bahala niya. Hilom kayo siya. Ay. Lainan ba sa kumusulti, uy? Ang okay ba kung si nakasingon akong nakod? Naglagot kit siya. Nangutkot siya yung oo. Akong giniingi kalagutan ba? I-drop sila sa ospital, Kiko. Dayon ihatod ko sa bahay. Balik lang ko niya. Para nila. Uy, ayaw na lang ko ipato sa ospital, sir. Uy, maulian na ni. Diretso na lang sa bahay, Kiko. Ako'y sunda, Kiko. Yes, sir. Salamat sa Ginoo nga wa ra maunsa ang imong tiil. Ipahat kompres ra. Ingon bitaw ko. Unsaon nga, OA masad kayo si sir. Ay, uy, naguro lang ko to siya, God. Kaya tingalig mapareho sa iya nga wa dayon gidas doktor niya. Dako day problema. Nasuko man to siya nako tungod di Miss Nicole nang. Ay, tuod ay inday. Kapangutan-o na kay kunimo. Nawa lang gid sa kuna-huna. Unsa man day nahitabo ninyo ni Miss Nicole? Murag doon lang gid kay gibuhat niya. Pero wa ra man sad siya musulti nako. Basta kay niingon to siya nga iya kang ipadakop. Ayaw ta dayong gibuhat. Nga nawa man siya magtawag og pulis. Kay ngano lagi unsa lagi imong gibuhat niya? Ako, siyang garapido, pina-FPJ sa Tian area. Unsa?
imo siyang gisagpa. Tungod kay iya kong gitawag og naong og kwarta. Oh, Makabasol ka na ako? Unsa man di ay? Ako lang siya pasagdan nga tawgon kog ingon adto? imposible nga tagon kaniya ingon adto kung wa kay gisulti niya. Bisan unsa pay buhaton atong babayhanan ako. Siya paghihapon ang imong dapigan. Pointless naman gihapon ni ato panagsulti. Ako lang gisubay unsa jud ni tabo ninyo. Nakaila ko ninyong duha. Ug nahibaw ko nga dili jud manguna si Inday. Pero di sad siya mo atras kung may unhan. Ha? Mao mo gina imong isulti ba? Di lagi ko matingaan na Joko. Bisan unsa pa ako isulti mo end up ra gihapon nga si Inday ang imong dapigan. Dili lagi ingon ana. Ngano? Karon sa man nahitabo nga misayad ka nako Joko, ha? Every time si Inday ra gyud na. Tungod kay every time imo siyang i-provoke. Ha? Nicole, once and for all. Unsa imo gisulti niya? Wa. Sayop sad bitaw to nako. Ako na lang to siyang gipasagdan. Wala na gyud ta nako sa tubay. Mao gyud. Sa sunod, ayaw na lang siyang tagda, ha? Kung unsa yang isulti, pasagdi na lang. Di, Inday. Di kay imo rin siyang pasagdan. Kay mga anan mo sana. Pero paswabi na nga pagasulti. Ipakita niya nga mas edukada ka kay kaniya. Bitaw, Inday. Ana na lang. Labi na karon nga artista ka na, og may titulo na. Ipakita niya nga mas tarong ka kay kaniya. Ay, sige. Parehas ato nga iya kong giingnan. Nabagay na ko nga mahimong comedy queen. Kay katawanan kog now. Unsa may angay na ko itubag ato. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Ay, sige. Parehas ato nga iya kong giingnan. Nabagay na ko nga mahimong comedy queen. Kay katawanan kog now. Unsa may angay na ko itubag ato. Mao toy imong itubag niya. Imo siyang katawan. Nervyoso naman sa tanimo, sir. Kalit ka malag-abot diha nga nagkatawa. Sir, lingkod sa... Salamat nang. So, mao dito iyang gisulti. Nga katawan ng gagnaw. Oo, sir. Unya, diyon sa namo siya pagtubag. Akong gingnan nga okay ra na Miss Nicole kay dagan magnalingaw ining naw nga. Di parehas nimo nga naong og kwarta. Uy, Moto? Aw, paka dayon ako naong siyang sagpa. Sakgud ko good. Unya, mo na dayon to. Ako sing gitutukan. Nangutan naman siya musukol ba kuno ko. Aw, ingon dayon kung musukol mo lang. Dayon,
man sa rapido ni FPJ. Aw, sa gunto siya. Buwa man sa kong kaginawa samtang na istorya kay Inday. Ako yung imagine ang nahitabo ba? Na-feel yun ako ang pagkasagpa o pagkapaka si mong now. O na-feel yun ako ang rapido ni FPJ. Ay, ginoo ko. Sa sunod, Inday, ayaw lang yun siya tubayi. Unya, sir. Dili ka ni niya ikiha si Inday. Kung iyan ang buhato, no? Musamot kasikat si Inday. Og di makatugot ana si Nicole. Nga siya pang hinungdan nga makabato ng publicity si Inday. Bitaw, kay good or bad publicity is publicity ra kung nagyapon. Sakto ka, Kiko. Mao nga I doubt kung himuon pa ning issue ni Nicole. Pero, amping lagi sa sunod, Inday. Ayaw na tubayi si Nicole. Palapyan ko lang ng hitapuan, Inday. Dili ko masugot nga makakontribute pa ko sa imong publicity. Pero sige lang. Enjoy lang una ini imong kalit nga paglupad. Asa ka raman ba? Mulagapak ka ra. Oh. Kinsa man ning ano number? Kinsa man ka ni? Yes? Naanak ko ang kopya sa CCTV footage ninyo ni Inday sa restaurant kaniya sa wedding ceremony. Oh. Kinsa ni? Dili na mo'y angay ni mong iputang. Pangutan ako pila. Unsay pasabot nimo? Dili na ko i-release kung magkasinabot sa presyo. O gitagaan ako niyang 24 hours to decide. Kung unsay akong buhaton. Pasagdi. What? Look, nagtuo ka nga wa siya i-retain nga copy bisan iya pang ihatag nimo ang CCTV footage kung mubayad ka. Gausik-usik ka lang sa imong kwarta. So okay ra nimo nga maguba ang pagkatao ni Inday? Kang Inday ra bang pagkatao ang maguba? That's why we must do something, Joko. Dili pwede nga magawas to nga footage kay appeal ko nga maguba. Mga tuog na ta, Nicole. 24 hours iyang gihatag nimo. Taas patag oras ugma. Good night. Bullshit! Pero, sakto siya. Bisan pila pa ka milyon ang akong ibayad atong tawhana. Dili pagyapon guarantee nga wa sige taguan nga kopya sa CCTV footage. Pero kung ako na sa itong pasagtan nga ma-release, publicity ni para sa bisit nga Inday. Bisit ba gano'n eh? Puno-puno naman sa akong problema ning tawhana kung kinsa man ni siya. Wow! Kalami ano imong gibuhat ng dolor, oy. Healthy gid kaayo na. Maayo kay na para nimo nang. Ay, dili lang ni para ako, Inday. Para ni na tong tanan. O labi na gyud para ninyo ni Sir Joko. Kay hago kay mo. Okay na nang. Ay, palihog ko sa mga baso, be. Ato lang lain ang daan si Sir Joko. Kanang jar ha, kanang jar iya kay doon ay cover. Kana kana. Nang dalar! Oh, ngano ka oy Kiko? Ngano ka, Kiko? Inday! Oh, uy! Lamiya ko na natagay ko na ni mi. Happy lagi ka, oy. Oh, opat ka baso ni Danny, sir. Uy, salamat. Apil giday ko. Wa kay balita na mo? Nag-inuwi ra gyud kag dool?
Dili na. Lagi ko ipakita ninyo. Oo, tanawa. Hawa, nag-viral na. Hala, Ginoo. CCTV footage. Nasa pagrapido ni mo ni Miss Nicole Inday. Anong diretso man dihang dapita? Anong wa man maapil tong iya kong gitamparos? Mo na pangutana. Og base ini, klaro kayo nga si Miss Nicole ag nagpagawas ini. Excuse na na. Asa man ka, Inday? Kuya, okay ko lang na. sir. Manukto ka daan. Dili ko mo diretso. Og suod kitingalig. Nag-bold na gid siya karon. Saon na lang. Manuktok sa kobe. Aray! Ah! Uy, Hindi, Inday, sorry. Huwag ko magkabantay nga naa ka. Nagdali mo gawas good. Sorry, good. Ikaw, sir, ha? Sige na kahuanyan, sing na ko, ha? Ha? Nakabantay na bigid ko, anak, sir. Ikaw, cute. Oy, nagdali ko gawas para ipakita nimo ang nag-viral na nga CCTV footage ninyo ni Nicole. Sir, pwera ko medya. Mausa niya akong tuyo ni mo mong ni anhi ko. Mutuktok naman gani unta ko. Bisan, di ko manok. Nikalit pag-abli mo nga. Nagkabangga nilang hinuon ta. Biliban ako ni mo eh. Wa man ka matandog sa CCTV footage. Unsugoy wa, sir. Kung wa pa ko matarog, wa ko ron din hisi mga tubangan. Naa ko ron si Muluyo. Palubaga na kung kuha na yung ilong. Oy, ayaw in town, sir. Daginutun ra ba kayo na akong ilong? Nya, imo pag yung initan. Bitaw, sir, uy. Unfair kayo ni ha? Anong wa man ni apil pakita ang pagsagpa ni Miss Nicole nako? Kinsa man kay editor, ano, sir, kaya ako nga tuon. Ako rin bahala, Inday. Leave it to me. Kung sa to'y gitogo ni Sir Nemo, tingalig malimot ka. Di ko patubagon bisan kinsang tawag nang. Okay. Hay, pastilan si Miss Nicole, no? Unsa gid kahay iyang makuha ini iyang gibuhat? Oh, posible nga daghan ang di ganahan ako nang. Posible nga mawagtang dayon ang ganas mga tao nako. Pero okay lang. Nakatigom-tigom na bitaw ko gamay. Gamay pa lang hinuon. Pero okay naman gihapon. Anad bitaw ko suwa. Pero katos Miss Nicole, wa tumaanad sa waoy. Mao nga kinahanglang mo gawas gitong original na CCTV footage. Katong makita ang iyang pagsagpa nako. Dito makita nga siya nanguna nako. Usa sa tingali to sa isitol ni Sir. Kaya nga nung di man siya musugot nga magpa-interview ka, mas gusto tingali siya nga makita gyud sa CCTV footage aron kita ang katag. Ano ka? Naliwat na lagi kag sinultihan nako nang. Ha? Nakugang ka? Wa ka mahibaw? Oh, come on, Nicole. Ano lang kung paguriguriyo pa? Anas, Joko. Huwag yung kumahibaw, ana, uy. Akong gisunod ang imong advice nga pasagdan ra sila. Well, gipagawas na lang gitingali nila. Nga edited. Nga wa iapil ang pagsagpa ni mo kang Inday. Oh, Didiritso dyan sa part nga girapido ka ni Inday, no? Wow! dili lang tingali sila interested ato nga part, Joko. Sikat ba si Inday, ha? Siyempre, ato gini ang focus, di ba? Unsa ragod ko? Really? Kun mao. Nganong dili man si Inday ang gi-offeran atong tawana? Nganong ikaw man kung mas interesado sila ni Inday? Wa ko mahibaw. Okay. Okay. Aron di na nimo taas pa, maipakita sa kunin mo. Niya pa ni sa akong gallery.
Wa pa sa ko mahibaw ako baling i-release o dili. Oh, unsay? Ni-offer siya og 10 million, sir. Basta ako lang i-edit ang video sa CCTV footage. Ug nahibaw ka kinsa na among mga kauban ni Kiko dihang maong ni kanta na mga tao na? Mga NBI agents na. No. O pwede kay ka namong kasuhan ni Inday kung gusto namo. Tayop ka! Tayop ka! Basta para na gani atong batig na nga, Inday. Andam gani mo buhaton ang tanan, Joko. Pero ako nga imong girlfriend, wa kay pakialam. I hate you, Joko. So, Nicole, ako lang gibuhat ang angay buhaton sa usa ka manager para protektahan ang iyang talent. I'm sorry. Hayop ka, Inday! Hayop ka! Bisan layo ra kay ko nang kadungugos pag-wild ni Miss Nicole. Luoy no? Pero marisi niya, oy. Ay, nga naman sad lagi nga iya man tong gibuhat. Unsa may mong tan-aw? Mupasaka gid og kaso si sir. Mbot lang nang. Basta kay na istorya man to sila tong iyang amigo nga NBI. Lo, NBI. Oy, pastilan. Tungod lang gyud sa iyang pagpangigi kang Inday, naabot og ingon ini ang mga panghitabo. Kada kong iskandalo, kung ikiha siya ni sir. Nahibaw gid ang tanan nga uyab sila. Unya, una yun ragkiha. Ay, di na lang nagkiha-kiha ng uy. Samok na. Bitaw. Ang mas maayo nang, buwagan na lang na ni sir. Inday. Ay, Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit kanato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Ay, di na lang nagkiha-kiha ng uy. Samok na. Bitaw. Ang mas maayo nang, buwagan na lang na ni sir. Inday. ay. Wala naman ni klaro ilang relasyon. Klaro naman ang what na love. Sa side ni Sir Joko, mas importante niya ang pagka-manager kaysa iyang pagkauyab ni Miss Nicole. Mausap si Miss Nicole. Mas importante niya iyang pagka-manager kaysa ilang relasyon ni Sir. Di sa tingali Inday ay. Nga lang magsilos man dyan ni mo be. Ay, kana na lang yun. Kana iyang selos. Mauna lang ganay nagpabilin nga ilhanan nga uyab pa sila. Pero, posible pa gani nga nagselos lang siya nako kay naibana na ang time ni Sir para sa ubang projects. Pasabot, naibana sa iyang pangumisyon. Grabe na sad gud ana. Pero imposible. Posible na lang. Imposible nga dili. Oh, imposible nga dili nang. Okay. Kay hunaw na ha? Sukad nga nag-manager si Sir ni Inday. Siyempre, naikomisyon si Sir. Pero siya wa.
ug dili pareha sa una nga left and right, up and down, side by side ang project ni Sir. Kay tagamit sa gibalibaran, di ba? Correct. Dili sa tingali, oy. Kani. Para nako, kung mag-istorya lang na sila og tarong, mahusay pa na sila. Masalbar pa na ang ilang relasyon. May relasyon pa ba ta? Mausaday akong gipangutana sa akong kaugalingon, Joko. Kung may relasyon pa ba ta? Ako, personally, nituo pa ko nga doon na pa. Nga pwede pang ma-fix. Ikaw, you think pwede pa ning ma-fix? The fact nga ni ako, nagpasabot ganito pa ko nga masettle pa ta. Pero tanawon una na to kung unsi ang i-fix. Kay kung magpaayo og bahay, tanaw man una asa dapit ang guba. Kay kung diretso-diretso lang, posible nga giayong atop. Pero ang haligi gyud ang dako guba. Joko, dili tabay. All we have to do is to check on our feelings. Let's just kiss. And may bawaan na nato if we still like. Just one kiss, Joko. I love you. Nicole. Kiss me more. Kiss me more. Ay! Unsa man na? Ay, lugawa. Ano nabuhian man to na ako? Hala! Uy, hala! Ang baso ra ba di ay na ni Sir Joko? Lagi lang. Ako ra magud giandam-daan ba kay aron din pauli niya. Ako din siyang timplahan og juice. Hasula, uy, nabuhian man hinuon. Ay, ako rin hiposan ng mga buak nga bildo, ha? Ay, ako ra nang uy. Naunsa, ako'y nakabuak. Nya, ikay mo hipos. Ako na lang nang. Kaya nga naman good ay? Problema ba na? Problema gina nang. Balita! Oh, Labas nga balita! Unsa man nakalabas, Kiko? Sobra pa. Naglihok pang hasang? Ay, sobra pa ni silasang lihog, Inday. Labas kini. Oh, just now nga pus. Oh, tanawan ninyo. Tanawan ninyo. uy, uy. Hain man din na silang duha? Dagat man na. Murag private resort na ni sa pamilya ni Miss Nicole lang. Tuanis Norte. Ug ang caption, coping up. Coping up sa. Uy, basuligin ang sirang nabuak. O, lagi. Nabuhi ang inday. Uy, Palihog lang ko gihipos, anak nang. Salamat. Oh, Inday! shh, choy. Ay, Pasagdi siya, Kiko. Ayaw kila ka. Ayaw begyo kila ka. Unsa may problema? Nga gusto man kang muhilak. Ha? Wa kay katungod inday, wa kay labot. Kung nakasinabot sila, wa kay paki. Mo nga ayaw paghilak. Ayaw pag... Anong kisakitan man ko? Sakit kayo. Nabuang na matingali ko.
Nabuang na yun ko. Maayo na gyud paggalubong sa nabuak nga bildo nang. Maayo sab tuod na nga idea da Kiko. Ah. Ilubong ang mga buak nga bildo kaysa ilabay sa basurahan. Oo nang oy. Aron way basuriro nga masamad nang madisgasya. Og aron malubong sa dang gibati ni Inday Parenser. Ha? Klaro kayo. Klaro kayo nang. Mapatumaw man og gila karon. Naluoy ko niya, Kiko. Pero daan naman unta nako siyang gipasidanan. Nga dili seryosohon ang iyang pagdaig kang Sergio ko. Pero sa atong nakita ganina nga iyang reaksyon, gisakitan gid siya. Gisakitan tong maayo nang oy. Kadagak ko na kong luha ganina. Bastilan, Ginoo. Nagtuo magud siya nang nga buwagan na siya. Buwagan ni si Sir ba? Ha? Buwagan ni Sir si Nicole. O ka na? Oh, tungod sa nang mga naitabo na. Nakasabot na ko. Labi pa sad kay gipakita gid ni Sir unsa niya kapinangga si Inday. Bisan gani sa publiko. Kay nomdom ka ba kadtong gialsa siya ni Sir paingon sa sakyanan? Katubang napandol si Inday sa awardeng. Ay, Di ba? Kiring gid ka si Sir niya ba? mauligi nang. Nagdahong pagitaw ng pobre. Ginoo ko! Kiko! Kiko, murag kakuyapon ako. Si Hinday. Nang, nagkurog ko nang. Pero, hindi magito susbay nang. Di magito sa gawas. Amot! Basta kaya tuwa si Hinday, Kiko. At tuwa siya, Kiko. Panigamutan lang. Pastilan ginoo ko. Bintog buto! Hinday! Hinday! Salamat! Salamat kay buhi ka! Luyang ko galit. Ano di ay? Nagtumog ng hikog ko? Asam sa kupusil? Sorry ha. Ganahan unta ko mag-overneta pero unsaon nga may emergency masad sa bahay. Although sa gawas yun sa bahay ang nahitabo, the fact nga tungod yun sa among gate, I have to be there. Mag-unsa man taong tong tuloy. You don't have to explain, Joko. And besides, mukuyog man ko nimo. Dito na ta mag-overnight sa imong kwarto. Ano nga pinamuntin na din eh? Nga naroon da susbay nang. Kung da kaila kinsay gipusil o kinsang na musil, di ba? Di man na kalikayan, oy, Kiko. Ito? Kaya manggid na tumba gawas sa atong gate. Ay, may lang untag na buhi pa to, oy, aron dili na matawaan ang atong gate. Lo. Imong cellphone, Kiko. Tubag ka. Uy, si Sir man eh. Hello, Sir. Kiko, kaming nami. Nakasunod kami sa subdivision. Okay, Sir. Naapang mga polis? Napa, Sir? Nasa yung mga taga-media, Sir. Sige, doon nami. Sige, Sir. Bye, Sir. Ko, unsay sulting, sir? Naanak ko na sila nang. Nakasunod sila sa subdivision. Sila? Kauban niya si Nicole? Salamat. Abi na kong magdugay pa to. Maayo gani, doon na si ubang mga silingan nga naka-witness good. Pero ang masipasalamat gyud nato kay wa mamatay ang gipusil. Kay kung namatay pa, asa naman ta mo agi? Mo ang baktas kural. Wait. Nganong...
Kay magmulto? Multo yun. Gabiha. O hinuon, wag yung magpawangbuang ang pangawat inimbaya. Liman kag ang gwardiya, bolto? Babangbuang kag akyat bahay, di ha? Oh, nga naman mo. Nang Dolor, Kiko, Inday, dagang pagkaon sa lamisa, oh. Kamera ni Cole ang inyong baot doon, ha? Pauwahin na, Mr. Oy. Inday, naistoryahan na namo ni Joko. Og nakasabot na gid ko. So kad karon, i-regard na sad ko ninyo nga appeal sa inyong pamilya. Tinuod ang gisulti ni Cole. Mao nga lingkod na mo. Magdungan tagkaon tanan. Kinindod ba ng balita, oy? Stray. Hoy, kuha naglingkuranan. Hoy, kika. Ay lang. Okay ra nang oy, nang dolor. Okay na gid lagi ko as in. Ay, pasensya gyud kaayo, Miss Nicole. Okay na gid lagi ko nang. Inday, peace na ta ha? Sure. Og aron di na ka mo sipiat sunod, Miss Nicole. Inikakita ni mo ning dagwaya, hinumdumi lang gyud nga para katawanan ra ni og dili para selosan. Kay ba ka, Miss Nicole? Katong sige kag selos nako. Feeling gwapa na lang gid hinuon ko. Liman kag imo kong selosan? Wow! Ay. Hay, salamat in taon Ginoo. Nahuman gyud ning adlaw nga malinawon ang among mga hunahuna. Nagsugod ang adlaw nga dili maayo, pero imo gyung gitapos nga malinawon og hapsay ang among mga hunahuna og kasing-kasing. Ang inyo tingaling kasing-kasing na. Pero ang ako, guba kayo. Ha? Guba kayo nang... Inday! Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit kanato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Ang inyo tingaling kasing-kasing na. Pero ang ako, guba kayo. Ha? Guba kayo nang... Inday! Ay, sorry na nga. Di lang na ko mapungan ko. Inday! Basin siya yung nagsagad ko ron nga. Mulian ra ko, ani. Nabuang palagad ko ron nang. Okay. Okay ra.
Nga nung ingon ani man kasakit nang. Nainlove na gid ko niya nang kay gisakitan man kog maayo. Bisan sa una kong lingaw-lingaw akong kaugalingon. Bisan sa una kong ingon nga di ko angay nga bulhilak. Gawa ko'y angay. Gawa ko'y katugod. Pero dili man ako tuyuon ako eh. Sakit mangit kayo nang. Ako naman sa inuuning sama. Kay baon agad kong daan nga imposible pero napadayon gid kong ilusyon. Nga may pagtanaw na sabsiyan ako. Ako gitagaan og biring igipakitang kaayo nako. Nga nga nagpasensya gid kayo nang may lakalakit ko na nga. Sige. Hilak lang. Mas maayo nga imo nang ihilak aron muluag-luag ang imong pamati. Nakasabot kay ko nimo. Nakasuway po ko, anak. Nakasuway ka. Kayo. Nainlove po na ikong sir. Di ay. Si Roy. Yabag naman dyan mong bataa ka. Oh. Ay, ginoo ko ni mo, Inday. Bisag unsa na to ka seryoso. Mupatighog lang yun gihapon tas katawa. Hindi lo ako gamay akong duganang. Pero gamay ra. Napay nabilin gud ako. Iampo na, Inday. Itugyan sa Ginoo ang tanan. Nagtanaw siya nimo karon. Nakasabot siya sa imong gibati. Mao nga ituboy na niya ang tanan nimong kasakit karon. Dili ka pasagdaan sa Dios. Kagwapo gid sa akong sweetie, we. I can't believe nga magkabalik magingon ini. Lying together naked on his bed. Love gid ay ko niya. Kabuang gid na ako, no? Nga nagtuo ko nga na in love na siya kang Inday. Ibaka gid ako eh. I'm here. And I promise to like Inday as well. Kasabot na ko nga iya giday kong gikabuangan. Nabiktima ra giday ko sa iyang kasungugan. Oh. I feel sleepy na. Good night, my love. Sayo nga nilakaw si Inday, sir. Kay gitawgan siya sa usa sa mga madre nga nag-atema ni Sister Cecilia. Nagluya namang gid ko noon og sige pangita ni Inday. Mao to nga wa na lang siya magpaabot nga mumata mo, sir. Og namalihog lang dai siya nako para mosulti nimo. Wa man di ay siya shoot karon tibok semana. Mao nga adto lang una kuno siya sa kumbento, sir. Wala problema nang. Ako lang sa ning dagiton si Joko nang. Ato lang ni Sen ako for the whole week. Okay. So, nang tanaw. Luoy ka, sister. Kaya nagsige ka na lang og katog.
Way kasiguruhan kanus amo hunong imong ginanhawa. Pero kung palaw man pagtanaw, mas luoy mi. Mas luoy ko. Ikaw, mag-graduate na sa kinabuhi. Ako, bago pa lang nakasugat pagbalik og sakit sa dukan. Sakit sa dugan nga lahi sa kasakit nga way ginikanan. Sakit sa dugan nga lahi sa way klarong Pinoy-anan. Way klarong pamilya. Sakit sa dugan nga dili pasapot. Sakit kayo, sister. Sakit kayo magmahal sa taong may laing kimahal. Sakit kayo. Ay, namingaw na kita din lang. Kita nagiduha, nagtilaw, tilaw-tilaw. Nagtikaw-tikaw, ininda kong bahay ni Sir Joko. Pagkaon, tilaw. Nahiriyo na si Inday nang no. Kay balik na po man to katao ko. Hey. Mas maayo na nga to alang una siya dito sa monasteryo, Kiko. Maayo na lang, mawa, bisag kadali lang sa iyang una-una si Sir Joko. Bitaw nang, sa tinood lang nang no. Mas sakitan ko magtanaw basta siya nagimulilak na. Kumutong gina kong kasing-kasing na. Mao lagi. Bota mo tabang pero wag gito ikatabang. Lain masad kaayo konsultihan nato sa Sir Joko. Sus, mo lagi eh. Ano dito mo siya nakagusto ni Sir eh? Bitahong tatog dire lang siya nako kay murag may paglaom pa siya. Ha? Pero ni Sir, wag gitahong bisan gamay. Ego lagi siya sa pag-imagine. Lingawas mga bata, uy. Muli kontento naman sila silang kinabuhi dinis kumbento. Katumunan akong pagbalik din eh. Kauban ako siya. Lingaw mo sa di kadua ang mga bata, no? Lisod na nga mahitabo pa tog balik. Lisod na nga magsige pa siya kuyog-kuyog na ako. Siguradong nagsige rito sila kuyog-kuyog ni Miss Nicole. Na mawi. Wa gani hibaw inga. Magsabot na to sila nga magpakasal. Paguna-una pa lang gani ko magkaslot siya. Muna na gitungkad nga akong tukan. Wa ko maibawan sa mahitabo na ako kung magpakasal na sila. Wa ko kay ba ako makaya ba na ako? Para ako na? Yes. Ako gining gi-order para nimo, no? Wow! Mahal nga brand, ha? Of course, no? Mahal ko tika. Mahal ko na ako ihatag nimo. And look at this. Ooh! Turtleneck. Ang ayan kaayo ka ani. Maputi gyud kag samot. Mao ni sa looban niya sa party ni Carol Kain, ha? Oh. Hey. Unsa na nasa mong buhok? Ha? Uy. Kadaghan ko na Joko. May dandruff ka? Daghan? Oo, daghan. Pero
Ang dandruff, di ba, powderish man na? Mura lagi ning mga flakes. Nicole, kinahanglan maibaw ka ini. What do you mean? I have psoriasis. Familiar ba ka, ana? Ah, nakadungog na ko, anak, pero wagit ko kahibaw kung unsa na. Pero, it's a skin problem, right? Dili ordinary nga skin problem. It's an autoimmune disease. Oh. Actually, dili pa din ako dugay na discover. Labi lang ako dandruff lang. I tried different brands of anti-dandruff shampoo. Pero, why effect? Mao to ni consult ko og dermatologist. Og dito na ko nahibawan. Ah, so, under medication na di ay ka? Ay, pero, dagan pa man gud, oh. Let me check your hair, B. Ayaw ka siya ka? Oh, oh my God! Oh, I'm sorry. I'm so sorry. What's wrong with your scalp? Ayaw ka bala ka. Dili namang karakod. Pwede ka mag-research. Pwede ka mangutan ng doktor. Matutaglaing doktor na. Wala tingali mo work ang mga tambal nga gihatag sa imong doktor karon. Let's go! Karon nga nahibawon ako. Dapat cautious na ta. Sayang. Dili ni mo masulob ang akong gi-order nga turtleneck. Ganong di man. Imong i-expose ang imong kaugalingon? Siyempre na matagak gikan sa imong buhok nga mga white flakes. Kada kong problema ani eh. Kadaghan para ba nimog mga commitments? Nag-overthink na ka. I'm not. I just want to be sure, Joko. Ani na lang. Mula ilaw lang una kag 1 week. Obserbara na to if may improvement sa imong bagong medications. Hey, matog na ta. Go ahead. May gitrabaho pa ko. Okay. Ako na ipadayon ang pag-research about psoriasis. Ew! Yucks! Dili ko maka-imagine nga one day maparihas na nang naa sa picture ang skin ni Choco. Oh my God! Oh my God! Mo effect lang ang tangi ang mga tabal karon. Mo effect lang kinunta. Wa pa siya musud. Dalian ako sab. Sa pa siya ibaw sa akong sakit. Magapuro dayon og paghigda. Pero karon, wa pa yung musud sa kwarta. Murag kuyaw na nida. Salamat ka natuhog na siya. Magpadaplin lang ko. Dili ko musikit o higda niya. Nagtuot ni kanit siya nga nakatuog na ko. Tanaw ko dili kon. Utupad ba rin ako magkita. Di rin ko mulihok. Uy. Nagpadaplin siya. Huwag matupad na ako. Dali ara din
1 week ra akong gisulti nila nga mo stay ko nimo dinhi. Mao nga mapauli na ko. Ah, okay. Sige. Di ka mo kuyog na ko. Adto na sa ta sa bahay. Some other time na lang. Not now. Sure? Yeah. Doon ako daghang asikasuhon this week, good? Family matters. Ah, okay. So, I'll go ahead na. Bye-bye. No goodbye kiss? Ablihan ako ang pultahan, ha? Okay. Fine. Mo ba Sinday? O ba, sir? Sir, unsa may akong andamon para nimo? Wala ba kung magluto kay nagpaan og kape raman minikiko, sir? Nadala sa ako ng panog kape. Ha? Ngano, wanay paan? Oh, naa sir, oy. Ay, kadiyot ha, kadiyot kay sir ha. Ay, hala. Tubagal lang una nang. Musaka pasag ko. Mubalik raw ka na og. Lo. Lo, Inday. Oh. Inday? Anong nagila ka man, ha? Naunsa di ay ka? Oh, nang. Ang bebe, ako'y magisulti ni Inday. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000